Ang kinabuhi ni Kristo dinis kalibutan iyang gamit sa pagluwas sa tanan nga mga tao. Apan bisan pa ang iyang tumong mao ang pagluwas sa tanang mga tao, naagyoy pipila nga dili mudawat sa iyang kaluwasan o gani gipatay gid siya. Lingiyay mong tupad na mudawat ka sa kaluwasan ni Kristo. Kay di ka mudawat, mupatay ka ni Kristo. Ang mga Hudiyo wa gyud mudawat hangtod karon. Mao nang gipatay nila si Jesus. Kita nga mudawat basin sad og sa pulong ra sad ta mudawat, pero sa ato dayang binuhatan mupatay gyapon tag Ginoo. Saman, patay mo dili. Wa na, mingaw na. Wa na. Og unsa may mga paagi nga gidawat nato ang Ginoo, kung ang iyang mga pulong atong sundon, kanara gyud. Mao ra gyud nay unang paagi. Ikaduha, sumpay gyapon siyang mga pulong, ang iyang gihigugma ato sang higugmaon. Nga ikatulo, subay gyapon siyang mga pulong, ang iyang pagpakamatay ato sa untang sundon. Muna si Santiago ni sunod ana, si Pedro Calungsod, si Lorenzo Ruiz, o practically ang tanang mga santos, labi na ang mga martyrs, ni sunod ni ana. Gilingiya na sa imong tupad, na andam kang magpakamatay para nako. Tingnan ko no, na andam ka. Naagay mga gahe kay badigin muling na siya. Nagkatawa bitaw karon may kay pagka-discuss ni Attorney Ropel Banyok ang kanini ang impeachment ba, ang nag-ongoing wrong impeachment o ang mga rating. Ako sa nakapamulandong sad ko, anong lahi man og tinan-awan ang mga congressmen, labi na gid ang Committee on Justice kana rong nag-process sa impeachment ni BP Sara, lahi magpagtan-aw sa mga tao nga unta gitawag man ta na sila diha og House of Representatives. Gani ni claiman sila ana nga sila boses ng mamamayan sa tao. Pero lahi sila pananaw, tanawa ha. Dunay duha ka impeachment, ang kang BBM nag-unato nya kadayon kaning kang Sara. Ang sa kang BBM, ang impeachment petition ilang gideklarar sa Committee on Justice nga why sufficient substance. So kuan dayon, dismiss dayon kay why substance. Pasabot ang accusation nga sana kaning betrayal of public trust. Mao man toy kuan ato, mao may issue tingali ato, betrayal of public trust, dili sufficient ang substance in relation to the President Bongbong Marcos. Pag-abot na ni Sara, mao gyapon betrayal of public trust tungod atong 125 million nga confidential fund, mao gito'y pinakasentro unya kuan na ra ba to, aprubahan naman to SCOA nga way anomalya, pero ilang gihimong dunay issue karon sufficient in substance. Sa ilan ang pananaw sa Committee on Justice. Pero pag resulta sa kaning survey sa Pulse Asia man siguro na,
nga gidiscuss ni Tony Rufil nga gihimo atong first week of March karong tuiga, ang net approval rating man tingali to ni Bongbong Marcos -9. Ang net approval rating sa Vice President Sara Duterte +28. Kinsa maron ang atong tuhuan, ang mata sa Congress nga si Bongbong Marcos kasaligan kaayo nya kinsa tong mo-accuse niya nga betrayal of public trust, insufficient ang maong accusation, o kining mga tao nga nag-ingon para namo negative ang among approval ni Bongbong Marcos. So kining panaglahi ang representatives lahig pananaw, ang girepresentahan lahig pananaw, murag in between na ay question mark. Sila man untay representative sa mga distrito sa tibuok kalibot Pilipinas, nganong lahi magpananaw ang mga tao nga sila man untay nagrepresent. Ang pasabot para nako, di sila kamaong maminaw sa Ginoo, kay ang Ginoo mga igsoon kanunay gid ng favor sa katawhan dili sa individual authority. Kani magong authority kasagaran magpakaginoo, sama anang executive, legislative, judiciary nato nga mga branches, mga authority naman na sila. Magpakaginoo na sila, doon na sila pa prone sila nga matintal nga magpakaginoo. Nya kay magpakaginoo naman sila, ang ilang gipaminaw ang ilan ng kaugalingong gusto. Ana. Munang di kay ta makasalig nila. Para nako, ari kita mosalig sa voice of the people. Kay government emanates from the people. Dili emanates from the elected officials of the government. They are simply servants of the government. Dili sila mo'y authority. Pero karon nabutaan sila na'y authority. Na kung unsay ilang gusto, ilang mabuhat. Munang si Kristo ming correction sa mga Jewish leaders nga dili na maong inyo. Nganong kamo naman hinuoy masunod? Nganong kamo na may magbuot? Di na mo maminaw sa Ginoo. Mao na ninyo si Kristo ang amahan nagbuhat hangtod karon pinaagi sa anak, pasabot ako'y sundan ninyo kay ang akong mga hukom pabor gyud para sa mga tao. Kay pinangga manggug kayo sa Ginoo ang mga tao. Lingi ay mong tupad, ina, pinangga ka sa Ginoo. Lingi aba. Nya kung ikaw karon naa kay kalagutan, naa kay gustong silutan sa imong isig katao against nakas Ginoo. Kung tan-aw nako karon sa atong Congress, labi na sa Committee on Justice, murag gusto lang gyud nilang silutan ang mga Duterte. Labi na gyud ang Vice President. Gusto lang gyud nilang silutan, di na sila maminaw nga ang katawhan, majority sa mga Pilipinos, dili gustong silutan ang Vice Presidente. Gani, nagsinggit karon ang mga katawhan, pinaagi anang rating nga nigawas, kanang approval, net approval rating, naghisgot ang katawhan na, check up ka ng presidente, anong di na mamiganahan mo salig niya. Check up ka na mo, check up ayaw rin di ang nisalig pamigmaayo. Nya sa actual gid nga tali, ako nakitaan dito, kay kuan man na kanang net approval rating minus disapproval rating. Ang kang Sara, murag 55 man tingil itong iyang approval rating,
Unya ang iyang disapproval rating 27. So 55 minus 27 mo resultag positive 28. Ang kang Bongbong Marcos, alam tong iya, ang approval 36, ang disapproval 45. Mauna nga pag minus negative 9. Nya sa Luzon, NCR, Visayas ug Mindanao gitabulit man sadto sa Pulse Asia, gipakita sa ni Attorney Rofil, lingaw kog tan-aw. Sa Luzon kanang adto padung sa Northern, kato ba? Luzon ba? Way labot ang NCR. Ang NCR kana man ang Manila, Makati, Caloocan, Quezon City, mao man ay nagkumpo sa NCR. Sa Luzon, daog si positive ang rating ni Marcos. Negative ang kang Sara sa Luzon. Pero NCR hangtod nga ris Mindanao, pulos negative si Marcos. Pulos siya ubos. Si Sara maoy naglabaw. Labi nagis Visayas. Ang approval rating ni Marcos kay kuan ra 17 man siguro to. Unya ang kang Sara kay murag 70 kapin or 87 ba to. Nya sa Mindanao 10 na lang ang approval ni Marcos, unya ang kang Sara kay 97. So pasabot kung mutan-aw ani ang ato mga representatives, ang taga Luzon ra maoy nisalig sa atong presidente ug wa mo salig sa vice presidente. Ang NCR, Visayas, Mindanao nisalig sa vice presidente, wa mo salig kaayo sa presidente. Nya nganong karon ila mang ingnon nga ang sufficient ra gyud og substance sa petition sa impeachment, ang angay i-impeach, ang angay taktakon sa Pilipinas mao ang vice presidente nga positive man kaayo ang mga tao. Unya ang ato hinoong presidente nga negative ang resulta sa mga tao, mao naman hinooy gitawag og why sufficient substance. Well, nagkabangi. Naay panultihon lagi nga nag-ingon, vox populi, vox Dei. Ang tingog sa mga tao, tingog sa Ginoo. Muna maminaw gid tas mga tao, maunta na buhaton sa atong mga leaders karon. Apil na sa ning leaders sa Amerika, sa Israel, sa Iran, nga kining ilang panagubat karon mao kani gustos mga tao sa kalibutan. Gasolina nato karon pila na? 100 na kapin. Nya napagi umaabot nga mga increase, wa pay siguro og napabatay supply kay girasyon na ang mga gasolina. Ug ang krudo, patintaasas krudo. Unya, kinira bang duha, kinira bang nga commodity, kaning fuel, mao na gini mo increase. Nunot ginatanan. Unya, ang sweldo, wa mo increase. Ako, musulti ko ron ninyo, na problema ta sa atong pabahay. Ang atong budget ato, gikan og 60,000, ning abot og 75,000. Karon, pila na kaha nga hapit tanan ni increase, naa sa 20 to 30% ang increase sa mga prices. Mga igsuon, naminaw kang atong Congress ani, naalang gyapon sila nag-focus sa impeachment. Dako na kay kadaot ang nahitabo karon sa atong nasod. Dako kay panginahanglan ining krisis. Sila impeachment lang gyapon. Unsa man ning ilang mga dunggan, dili maminaw. Unsa man ning ilang mga mata, dili mo tan-aw. Isit aside usa na oy. Nya ang ila ra bang i-impeach ang dunay positive rating sa mga tao. Ang dili nila i-impeach ang kadtong dunay negative rating. Ni samot na gyud nga murag wa na gyud mag-igo bang nagmahal pa baka ni sila sa atong nasod. Mo nang niingon diri si ang Ginoo sa atong unang pagbasa, malimot bagod ang inahan sa iyang masuso nga mga anak o iyang anak nga masuso, iya ginang atimanon.
Kinsa maroy atong inahan? Kini nga atong mga opisyal sa atong nasod. Sila'y inahan unta nato. Pero mura nakalimot sila. Kinsa may masuso nga anak? Ang mga kabus, ang mga way trabaho, ang mga bata, ang mga senior citizens. Muna na sila tawag masuso. Gaagad na lang og unsay ipasuso. Ila ba nang gipaminaw karon? Wa. Pero ang Ginoo naminaw. Kay matod pas Ginoo, ang inahan posibleng malimot sa iyang anak. Pero ako di gyud ko malimot ninyo. Doon na gyud umaabot nga silot kining ato mga leaders nga wa magpakabana sa panginahanglan sa nanginahanglang tinuod nga katawhan. Silutan gid sila kay matod pa diri sa atong ebanghelyo, inig kamatay na nato, mabanhaw ta. Kitang tanan banhawon, pero matod pa diri sa to, kadtong maayog binuhatan, mabanhaw. Nani sa Gospel of John chapter 5. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw ug mabuhi, ug kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. May lingian sa di mong tupad. Ingna nipalit kag slat. Ingna nipalit ba kag slat? Ingna nipalit kag slat, maayo kag binuhatan. So kung mamatay ka karon ug madayon kining grabe ning gubat karon, maigo tas missile din mga matay ta, ayaw ka balaka kay inig kabanhaw nimo nya nipalit kag slat karon, buhi ka. Pero wa ka nipalit karon kay gadinaw ka, nya maigo lang gyapon ka sa missile. Wala ba tay panagang din mamatay ta, banhawon gyapon ka pero silutan. Ug mga adlaw magpista ta ni San Jose. Si San Jose maayog binuhatan. Namatay siya. Sayo kay siyang namatay, wa kay siya kaabot sa public ministry ni Kristo. Wa kaabot siya sa pagka 30 anyos sa iyang anak. Pero si San Jose buhi hangtod karon nganuman manggihatagon kay siya. Gihatag niya ang tanan ngadtos Ginoo sa iyang isig katawo. Mao bitaw karong gabi naa sa tay gamay nga selebrasyon kay yano man ni si San Jose. Audi karong gabi ugmas gabi ika-alas 6 magmisa ta. I hope manambong ta labi na ang mga chapels pagpadala mo og inyong mga representatives unya na tay gamay prosesyon mga usahon tingin na kauras or less than 1 hour niya human natay panihapon diha sa garden ni San Jose magdatag mga pagkaon ako mong dasigon para atong ipaambit diha mura mamugwa madasig na nag-ana ulan yung mga naw magdatag pagkaon ba na niya ako sang gidasig ang mga chapel leaders nga mosuroy sa mga balay pahatagon sila love offering para i-offer ugma inigmisa nato nga 1 peso to 1 million depende lang kay mao sa na atong gamiton sa atong mga expenses niya kamo sa mga online parishioners isip atong suporta pwede sa mo magpadala para ni Pader tampo-tampo sa ni diha sa inyong pagkuan aron kami mapiksan pud mi dire sa grasya gikan ni San Jose. Ana lang, simple kayo. Ang pagkamanggihatagon, ang pagkamaluluyon maunay makapahimo natong mga buutang tao sa matas Ginoo. Kay ang Ginoo matud pa sa atong tubag sa Salmo, maayo gyud og maluluyon. Maayo gid siya og maluluyon. Gisunod ni San Jose, gisunod ni Mama Mary og sa mga santos. Kita, kumusta man? Musunod? Dili. Kumusta man ato rong mga congressmen, senador og mga naas executive? Nisunod o wa? Secret. Kinsa may naningkamot og sunod
sa pagkamaayo ug maluluyon, mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group? Secret. Mga naong ninyo murag secret. Ato lang ng panidaan. Ang ako lang jarong gipasalamatan kaning social media, kaning mga vloggers na mga buangon sa diha, pero daghan kitag makuha nga mga genuine nga information, dili na sa mainstream media kaayo, kay filtered na kayo ang mainstream media, usahay matwist pa. Ana. Pero karon tan-aw ta diha, magkabuang tag-analyze, pero mga gitaglamdag sa Ginoo para ang kamatuoran maugay atong mahibaw-an, maminaw ta unsay gustos Ginoo, unsay gusto sa tinuod na kinabag-an sa katawhan, dili sa pipila nga mga bakakon o mga kawatan sa atong nasod.